Asa mo kung mangita ni Ron og pangbayad sa ripa na kuong sa paluwagan ba? Pero pag kunawad ano pangbayad ba? Sao man ako ni? Dili na di pwede nga di ka kabayad ba? Tawagan na lang kana ko to si Kulot no. Basig na to siya ikuminda sa kuha ka ng pangwartahan ron ba? Tawagan na lang siguro na ako to bi. Lulot! Nanto ituyo si mo ba? Pak! Ay problema ba ya? Ate, sige tabangan ko ni mo ani ba? Patulong ka? Sige, mulat ako din, ako si may kasada. Sige. Uy, automatic ko kayo eh. Ano ka ning? Ano magikan? Daras kilid. Yawin mo. Ako, automatic ko permente. Basta na yung mga problema, kung amigo ba. Sa may problema ni mo, day. Bro, magka-genie, mabot na magalit. Yes, is my command. Ay, kuhan ba ka ng akong paluwagan o akong ripa ba? Uy, kabayad ron. Ay, Nasa kung- kwarta ra, day. Oo, yan na ba? Kuhan pa biyan eh, tag 500 sa ripa, 500 po sa paluwagan. Ano ko, naku, budi kag bayro no, Ako, para no? sa mga ano. Kada simana, yun na siya, kada linggo. Ako rin bahala, ana. Soroy na, makatabang ka sa kuha na ba eh? Dali ra kayo na lagi, mga pangwarta ra, mga diskarte ra. Dali ra kayo na ako na tiradahan, na. Tama, gilingin nga ikaw, yun akong kitawagan yun kay. Madaso kay, makatabang yun ka sa kuha ron ba? Tabangan kita karon, sabay sa kuha karon. Sige, sabay ko. Kaya mga po na akong motoron, pukoy kwartaron ba? Kailangan pa na ako kwartaron. Mantog ko di eh. Nya, saan? Tara, Let's let's go. Ano, dapat na kayo mo ang kuhan day. Lara, dira sa unahan. Man nga unahan diya. Ay, mau, tara, mana law. Ay ka na aktor? O ka na, Lingkod? aktor, naglingkod. Ano, may matag niya sa tuwa ng kuhan. Asa sabay lang sa kuwaron, kwarta lagi taron. Biskit. Boss, buntag dira, boss. Uy! Mangbuntag sad! Kam na na! Huwag na pod! Dami lagi kauban! Boss, kaya rin ko boss ba, uga ko, duhul ko sa mga ba. Lagi ko kauban no, kay nagpait po ni, kasi pangbayad niya, kuha niya, ripa niya paluwagan. So kamu doa. Sige sige! Tara, sugod ta! Saan na bay? Ano sa may sugda na to? Kasi pangutaan na dira, kwarta makituyo ni mo. Tangin no. Sige, sige. Sige boss, buta ato boss, kaya para mamata sa'yo. Sige sige! Sabayaw na sa inyo! Sa'yo muna. Ako lang kay, damang ko. Sige, sige. Oo na boss. Ang lapit boss. Tara! Boss, Tara! Isa ka dito hato ba no? Masyagit lagi to. Kwarta. Okay. Ganti kayo boss. Ay, kwarta na ba yun? Tikis kalibo ba ba? Dati kwarta lagi rin no? Kwarta lagi yun? Warais, kalibo gud bay. Tikis kalibo? Bayad ko ni gripa o paluwagan ba? Gad, karon. Sulo na dito na paabot si busing. Ha? Sulo na dito na paabot si busing. Ano lagi gibuhat niyo dito? Basta, sulo lang dito. Kwarta rin ka lagi. Ito ra ba to? Ato na ka dito ka busing. Sige, sige. Pero padali ko. Ibas ito ron. Tubuhay ito kan muranason ba? Hindi ko magkamali. Kamang-kamang to ron ba? Baton boss. Bato to! Plaster na plaster! Dire. Baton boss. Tura. Sakit-sakit na lagi oh. Damay! Lewat yuk, lewat! Yus. Tura na kamang-kamang lagi oh. Nanawa, manong ni-enter. Uy, kira ka ba eh? Makabayad manggaling og gripa og paluwagan. Pero bungkag pod ang tinaguan. Oh.